Karong gabi na ipahigayon ang homecoming concert alang kang former President Rodrigo Duterte sa Davao City. Atong sayron ang detalye niini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, nagsugod na ang kalingawan dinhi sa homecoming concert nga gidalit alang kay President Rodrigo Roa Duterte sa iyang pag-uli dinhi sa Davao City. Alas 5:30 karong hapon gisugda na ang Salamat Tatay Digong homecoming concert dinhi sa Davao City. Daghang naka-line up nga banda ug performers nga mohatag og kalingawan hangtod karong gabi. Giorganisa kini sa usa ka homegrown shopping center sa lungsod agig pag-ila og pasalamat sa unom ka tuig nga pagserbisyo ni former President Duterte kinsa mao sa labing unang Mindanawan nga nahimong pangulo sa nasod. Gilauman sa organizers nga magdugay og dinhi unya ang kanhi pangulo aron dugay sab siya nga makauban sa mga kababayang Davaoenyo nga excited na sa iyang pag-uli sa Davao. Ana sa kapin 300 sab ka mga safety and security personnel gikan sa iyang unit sa PNP ug AFP ang nakadeploy sa sulod ug gawas sa concert venue aron masiguro nga magmalampuson ang pagsugat kay former President Duterte pinaagi ni ining concert. Suot sa mga nitambong ang libreng t-shirt nga dunay nakaprinta nga Salamat Tatay Digong. Dunay sa photo booth kung asa nagpahulagway ang mga tao. Atong paminawon karon ang mensahe sa pipila ka mga Davaoenyo. Ganda niya magdala. Umangat yung Pilipinas nang dahil sa kanya. Kung hindi dahil sa kanya, hindi aangat yung Pilipinas. Thank you Tatay Digong. Long live. Salamat sa tanan sa pagdumala sa 6 years. Ugunta, mabulahan ka hangtod sa imong kinabuhi. Sara, alas 7 karong gabi gilaumang mo abot na dinhi sa Davao City si former President Rodrigo Duterte. Gilauman sa gumudiretso kini dinhi sa concert nga gidalit alang kaniya. Sara. Okay, dagang salamat Argil Relator.